sa Timaan Santa Cruz, sa mga kaaway rin mo kami ng Diyos namo. Nangalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesus Kristo, Diyos o tao nga matuon, magbubuhat, o manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo o pagkamaluluyon mo. Naibugma ko kanimo, labi sa tanan, busa masakit, uyamo, sa buot ko. Kaya nakasala ako kanimo, magtapat ako, mabilit na magpakasala, pag-usap. Di kayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala, magkumpisal ako o tumanon. Ang mga binitensya nga ipatuman mo kanako, ihalag ko kanimo. Ang kinabuhi o mga kasakit kong tanan, ibalos ko sa akong mga sala, o nilaong ako nga kasayloon mo. Ang mga sala kong tanan tungod sa panungdan sa imong mahal nga dugo, o pagpasakit, hatagan mo ako sa grasya, nga igadayon ko pagtuman sa mga maayong buhat, tutog sa ikamatay ko. Amen. Ginoo namo nga Dios, tabangan mo kami sa imong santos nga grasya, nga mamaayo na ang takaron ang among mga huna-huna, mga pulong, mga tuyo, o mga buluhat ko namo. Dumangat na unta sa imong santos nga tubangan, ug ipakatapos mo kami sa pagdaig sa among makagagahong nga Dios. Birhen Santa Maria, nga inahan ka man sa Dios, nga santos ka o yamot. Birhen ka sa mga bugos, Ginoo kang kalipayan sa among kalag. Ikaw man, Senyora, ang tagiya sa among kinabuhi. Kalawaton mo karon kining among pangazion, nga napulo ka amahan namo, ug napulo ka magimaya ka Maria, nga among igahalad ug igadaig sa imong gahom, sa imong santos nga anak kang Hesus Kristo nga Dios o tao nga matuod, o hatagan mo kami sa imong santos nga grasya, ug sa mainiton nga kasing-kasing sa malig-on nga pagtuo, paglaong o pagigugma sa Dios labi sa tanan. Kaya aron pagpusla namo ang among mga kalag, o kining orasyon nga among ipaninungod sa mga kasakitan ni Hesus Kristo, sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Bensel Doben, o ni atong mga makaluluoy nga wala na nagdumdum kanila. Pasayloon mo sila sa ilang mga sala, o padangaton mo siya sa paghimaya sa langit. Amen. Mituo ako, na Diyos Amahan, magagabang sa mga tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. Mituo ako siyang anak, mabugto nga sa Hesus Kristo, Ginoo nato, pinanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria Virgen, gisakit sa subang ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, ni kunsat sa inferno sa ikatulo ka adlaw. Nabanhaw siya gikan sa mga minatay, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos ang mga matagagahong sa matanan. Gikan dito mubalik sa binhi aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, ito sa akong Santa Iglesia Católica, nagsasabi sa mga santo na ikagwala sa mga sala, ay kinabuhi sa tao nga dili matapos sa gihapon. Amen. Orasyon sa batan. Ginoo kong Hesus Kristo, makagagahong nga Dios, magiluoyan, nawalay sanglitanan, maibugmaon sa mga tao, kamatian, ang among pangamuyo o pagbatimaluoy, namo kanimo, sa mga kalas, sa pagpatuyo, kami ang nangamuyo, o nangilaba kanimo, naganobina, aron sila nga tanan, pamuhian mo, sa makuli, matubo, sa bilangguan, o gili, mao'y unahon mo, ang mga gisakit, tungod ka na mo, ang mga indulan sa dugo, anging kalimtan, pangilapasan, sa mga tao, pamawi o mga sila, ang mga patilangit pa, umaoy, labi pa, ipakimaluoy, namo kanino, ang mga nabuot, o nasakit, tungod ka na
Tabangan mo man, Tabangan mo may man, sala sa pamortalis. mortalis. Aron pa nagbasulan ang Nagbasulan ilang mga ilang sala mga o sala. panghatagan mo man kami. Sa imong santos Sa nga imong santos grasya nga kay aron kami. Kaya kami Dili na makasala o makasunod sa imong santos nga buot nga maoy tuyo namo ang makaayo o makalipay sa iyang kalat. sa ikala. Umay gugmaon yamog nga Hesus ilingi mo ang imo maluloy ko nga mga mata sa kalag niya Sa kalaki. kaysa papanubos mo kaniya ang giula mo ang imong santos nga dugo kay pinarupa ka man sa cross. Amen. Ginoo ko Hesus Kristo tungo sa masugsog nga pagsingot o paghimukbo sa dugo mo. Haluyan mo na Ginoo ang mga kalangatanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincent Nobel. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan na pagabahiran pa niya o padangatong mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo na sa langit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong lingarian, matuman imong pagbuot. Ini sa yota mayon sa langit. Kalala mo sa batakan lang yata ka na mo karlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na. Dili mo kami itugyan sa panulayan no ano sa kami sa dautan. Amen. Nagimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Sa kamanyan ko sa Diyos, ako kami masala. Ginoo kong Kristo, tungkol sa makauulang at pagtampaling sa imong talahuron nga naong. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalangatanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalang ni Vincent Lobe. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan nga pagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo ana ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta mayon sa langit. Ang karna mo sa batagan lang yata ka na mo karlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na. Dili mo kami itugyan sa panulayan no alas sa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, po kami masala karon sa tayo. Ginoo kong Kristo, tungo sa mapuli nga tuon nga paghampak sa imong santos nga lawas. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalangatanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincent Loben. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan. Napagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta mayon sa Ang langit. karna mo sa matagadlaw yata ka na mo karlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na. Dili mo kami itugyan sa panulayan no alas sa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, po kami masala karon sa oras. Ikaw tayo. Ginoo kong Kristo, tungod sa pagpurong-purong o mga tunok na mindulot sa halangdon mo nga ulo. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalangatanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincent Lobe. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan nga pagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta, mayon sa langit. Kanang karlawa, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na mo. Dili mo kami itugyan sa panulayan no alas sa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, siampo kami masala karon sa oras sa kamatayan. Ginoo kong Kristo, tungo sa masakit nga paglakat mo nga nagpasan ka sa mabugat nga krus. Laluyan mo na Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan. Napagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw yata ka namo adlaw pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka namo ug dili mo tuyan sa panalay no alwa sa kami sa daptan. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, siampo kami masala karon sa oras sa among kamatayan. Ginoo kong Kristo, tungod sa maampo nga bayon, ug naong mga napuno sa dugo, ug ipahiran sa belo ni Santa Veronica. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan. Napagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta, mayong sa langit. Namo sa matag adlaw yata ka namo karon pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka namo ug dili mo kami yan sa panalay no ala sa kami sa daptan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Karon sa oras sa among kamatayan. Ginoo kong Kristo, tungod sa mahal nga panakton mo nga napuno sa dugo. Uliukas kami mo sa paglupig sa mga banyaga nga Hudiyo. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan nga pagabayaran pa niya o padangato mo siya kapag himaya sa langit. Amahan na mo na ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Mamabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta, mayon sa langit. Karon namo sa matag adlaw yata ka namo karon adlaw pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka namo. Dili mo kami tuyan sa panalay no ala sa kami sa daptan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, siampo kami masala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Ginoo kong Kristo, tungod sa imong santos nga lawas nga giuna to gidupa ka sa krus. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan. Napagabayaran pa niya o padangato mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan na mo anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta, mayon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, siampo kami masala karon sa oras sa kamatayan. Ginoo kong Kristo, tungod sa mga kamot o mga tiil mo, nagilagbasan sa mga maidlok nga lansang. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang kalag ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan
o mga kasakitan nga pagabayaran pa niya o padangaton mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta mayon sa langit. Sa matang adlaw yata ka na mo pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na mo. Di kami tugyan sa karulayan no alo sa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na akanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ang pumus. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ginoo kong Iso Kristo, tungod sa mahal nga kasing-kasing mo. Nagilagbasan sa bangka nga miagas, ang dugo ug ang tubig. Kaluyan mo na Ginoo ang mga kalakatanan sa purgatorio. Ilabi na ang kala ni Vincel Dube. O pasayloon mo siya sa iyang mga kasalanan o mga kasakitan. Nga pagabayaran pa niya o padangaton mo siya sa paghimaya sa langit. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yota, mayon sa langit. Karna mo sa matag adlaw yata ka na mo karlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na mo. Di mo kami itugyan sa panalayan no alo sa kami sa dautan. Amen. Naghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na akanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan ka sa Diyos, siyam ko kami mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya sa amahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo, mayroon Sa sinugdan karon. ang sigapos sa magkatigan, walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon nihatag kaniya o Ginoo, ang imong kahayag walay pagkapalong, walay na agyan niyang sa kanturan. Senyor Diyos, binilin mo ka namo ang timaan sa pagkasakit kanimo. Ang santos nga sabanas nga gisakot sa lawas, pangitang kami usik sa krus, padangaton mo siya sa gloria nga kalipayan tungod sa santos nga pagkamatay. Paglubong o pagkabanhaw nimo, ikaw manusab ang nagabuhi, o nagahari sa langit nga dili matapos sa gihapon. Amen. Naghimaya ka na. Hinahan ka sa galoon, kinabuhi kinatamis, ikaw ang ilauman namo. Maghimaya ka, nagbanawa kami kanimo, mga hingin lang anak na Eva. Nagapanghukaw kami, nagaagulo, nagapangila kami, binining walog na luhaan. Yan Senyora, among makalampo, ilingi mo ka namo ka na imong mata nga maluluyon. Kung tapos sa kini paghingilin, ipakita mo ka namo imong anak mo sa Jesus. Kamahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagbo, ay maluluyo, ay matamis na Virgin Maria. Iako mo kami sa tangan na nampun sa anak sa Diyos, aron na mahimo kami tako sa mag-isa at Iso Kristo. O hari sa gloria, Ginoo namo nga si Iso Kristo, panaglipayon mo na karon ang mga kalag na tanan sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Vincel Dube, mamibulag na kanamo karon og ipanganak mo man siya nga mahigugmaon kanimo sa matuog nga paghigugma og si San Miguel Arcangel nga gipapunuan mo sa mga angeles nga tanan sa langit nga mao ang nagadala sa kasilakan sa gisaad ni Abraham o sa mga kaliwatan pa nila. Ihalad na mo kanimo ang mga pag-ampo sa Santa Iglesia nga magpakaayo sa mga kalag nga gituyo na mo karon. Panabangan mo o Hesus nga magiluyon o yamot tungod sa mapait nga paghimutas mo sa krus o tungod manusab sa tisdok nga kasubanan nga migdulot sa dawgali sa kasing-kasing kaimong santos nga inahan nga dalaygon o panghayagan mo sa imong pagkadiyos ang mga kalag nga mahidlaon o imo siyan sa kupon sa paghimaya sa langit. Amen.
Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie Kyrie eleison, eleison, Kristong Ginoong Kristo Diyos, Diyos. Iso Kristo, dunggon mo Kristo, dunggon kami, mo kami. Iso Kristo, patalinghugan Kristo, mo patayuhan kami, mo kami. Amahan sa Diyos sa langit, kaloyan mo siya, anak sa manunubo sa kalibutan, Kaloyan mo siya. Espiritu nga Diyos, Kaloyan mo siya. Santos tulo ka persona, Kaloyan mo siya. usara ka Diyos nga maturong makagagaho, Kaloyan mo siya. Santa Maria, Kaloyan mo siya. Santa nga nalangkong sa anak sa Diyos, Iyampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga birhines, Iyampo mo siya. Inahan ni Iso Kristo, Iyampo mo siya. Inahan sa kaluoy nga Diyos no, Iyampo mo siya. Inahan nga mahawa, Iyampo mo siya. Inahan nga ulay nga tuo, Iyampo mo siya. Inahan nga wala hilabti sa sala, Iyampo mo siya. Inahan nga Birhen nga buko, Iyampo mo siya. Inahan nga maigong mao, Iyampo mo siya. Inahan nga katingalahan, Iyampo mo siya. Inahan sa magbubuhay, Iyampo mo siya. Inahan sa manunobos, Iyampo mo siya. Birhen nga masinaboto, Iyampo mo siya. Birhen nga halangdon, Iyampo mo siya. Birhen nga dalaygon, Iyampo mo siya. Birhen nga makagagaho, Iyampo mo siya. Birhen nga manggiloyon, Iyampo mo siya. Birhen nga matinuoro, Iyampo mo siya. salamin sa katarungan, Iyampo mo siya. lingkuranan sa kinaadma, Iyampo mo siya. lingkuran sa kalipay, Iyampo mo siya. Sudlan sa dakong debosyon, Iyampo mo siya. Rosas nga katingalahan, Iyampo mo siya. Kota ni Dabe, Iyampo mo siya. Kota nga tipuso, Iyampo mo siya. Arka sa pagsaad sa Diyos, Iyampo mo siya. Balay nga bulawa, Iyampo mo siya. Dahaan sa langit, Iyampo mo siya. Ituon sa kabuntago, Iyampo mo siya. Nakaayo sa mga nasakit, Iyampo mo siya. Nakalipay sa mga nasubo, Iyampo mo siya. Nalampanan sa mga makasasala, Iyampo mo siya. Natinabangon sa mga Kristiyano, Iyampo mo siya. Hara sa mga anghiles, Iyampo mo siya. Hara sa mga patriarka, Iyampo mo siya. Hara sa mga propeta, Iyampo mo siya. Hara sa mga apostoles, Iyampo mo siya. Hara sa mga martires, Iyampo mo siya. Hara sa mga birhines, Iyampo mo siya. Hara sa mga santos nga tanan sa langit, Iyampo mo siya. Hara nga gipanampon sa walay sala nga panulundon, Iyampo mo siya. Hara sa santos nga rosaryo, Iyampo mo siya. Hara sa kalinaw. Kordero sa Diyos nga makakuha sa masala sa kalibutan, pasayloon mo siya sa makasakitan sa purgatorio. Kordero sa Diyos nga makakuha sa masala sa kalibutan, Kordero sa Diyos nga makakuha sa masala sa kalibutan, kaluyan mo siya, iampo mo siya, santa nga nanampon sa anak sa Diyos, aron mamahimo siyang tapos sa masala. Nagaampo kami kanimo o Jesus nga magiluyon o yamot. Imo siyang panabangan kan Santa Maria sa imong dakong kaluoy. Imo siyang gawason o bawion sa mga kasakitan nga makuli sa purgatorio. Kay ikaw man ang tag-iya sa kalag ug lawas niya. O tabangan mo kami, Senyora, sa pagpaubo sa imong santos nga atubangan. Nga gumikan na unta sa imong buot o bugos, kay nagalaom kami kanimo sa imong kaluoy. Nga imo siyang gawason o bawion sa mga kasakitan sa purgatorio, o padangaton mo siya sa pagimaya sa langit. Amen. Santos nga Diyos, santos nga maligon, santos nga walay kamatayon, pasaylo mo siya sa makasakitan sa purgatorio. Santos nga Diyos, santos nga maligon, santos nga walay kamatayon, dunggon mo ginogin nga mga pag-ampot ng mga kaniya. Santos nga Diyos, santos nga maligon, santos nga walay kamatayon, kaluyan mo siya. Cristianos parandunga, ang kasakit sa purgatorio, maoy bayan sa kasalanan, sa